Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagabot ni Jesus, nasayran niya nga sila sa ropat na kaadlaw dito sa lunganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghang mga Hudeyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagabalita ni Marta nga tiliabot na si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagapabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kay Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay nga akong igsuon. Hinuon na sayod ako, nagbisan karon, muhatag ang Dios kanimo, bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako ang pagabanhaw kang kinabuhi, ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi, ug nagatuo kanako, dili gayon mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, o Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O